Hinay-hinay na nga nawala ang haze o smaze nga miigo sa Sugbo ug sa ubang parte sa Visayas ug Mindanao. Matod sa Environmental Management Bureau kon EMB nga tolerable na ang level sa smaze sukad kagahapon tungod kay miubos na kini ngadto sa 56 micrograms per normal cubic meter gikan sa 85.7 micrograms nga nasinati ni atong Domingo. 75 micrograms per normal cubic meter ang normal nga level matod sa EMB. Matod sa Pag-asa nga hinay-hinay nang nawala ang smaze sa Sugbo tungod sa pag-usab sa direksyon sa hangin nga naggikan sa Sumatra, Indonesia. Apan dili pa kini mawala dayon tungod nga ang gikusgon sa hangin karon sa Sugbo kay 3 kilometros matag takna lamang.